Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Karon ang ika-12 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 10, bersikulo 26 ngadto sa 33. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyan. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag ug kadtong kamuray nakabati. Kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa gamayng kantidad makapalit na kamog duha kagagmayng langgam nga sayaw, apan bisan panianak walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kaayo kamog bili kay sa mga langgam. Ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa.
Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.